Sakit tagtiyan ini kagabi iba. Nanapit tabangan ani niya ron. Welcome to our guys. So karon magkaon mi og kay paimito. Fresh pa ni siya og duga pa o. So asa man ang tubok unso? Ana, So amo ning kanon kay bawal may maglaag. kay So corona. mo ni isa ka adlaw gi. Mo ni ko sa kulula. Isa ka adlaw siya naman. Tulurang buok da. Sabi pa pila ka sako. Na. Asa man ni si? Naibuak Ay ani. buak da. Kana go. Ah. Wow, oh shit kalami. Oh, look at. No. Wow. Oh, di ba galanay. Tamis na siya kanang gamay ang. Ang kalili ah. Tingnan sa. Ay bitang sa natin. Lumi siya guys. Tago. Mami as motor no. Ang ganda ka. So guys, we're eat now. Sakit tagtiyan ini kagabi iba. Nanapit tabangan ani niya ron. So tamis siya guys. Ay, ana. Lami siya guys kay. Namit pa sa inyong yap. Tamis pa sa inyong ex. Domit pa yung mga gipang totem. Ngarang tuo po ni mo. Tuka ka. Ala ka, uy! Sibog ari ba? Bawal man maglaag. Kaya ang duga guys, ugat tubig ba? Yakis. Tinik. Pamatay na mo sige murag sip uno. Ano ba? Yakis o. Iya kakaan ko uod. Lamig na. Pampalamig tingog ba? Pampatagning. Araw matagning nakatayong kanta-kantahan nga. In the jungle, the lion jungle. the bakla. Kagod na. So guys, mo na ni siya. Human na ka. Wala to. Thank you. Thank you for watching. Pwede siyang tutuyo. Ang ko.